May kasabihan po tayo, dili tanan, babae kasaligan. Nay uban diha, gidala sa sagingan, gidula-dulaan, pagkahuman, gibiyaan. Thank you. Sa may entrada ni pre no? Gani no. Mingaw kayo, untay sadlay na ni bay, paikan ni tambay oy. Uya na to ni pre. Ala, sigriting mo. Ang tanaw na to ni, basi na ni sadlay ba di bawan ba? Sige pre. Oy ting. Oy pre, ting. Padaol diri. Sa minuon ka, di ba? Sakto kayo pre kay nakit-an ta mong duha karon. Ano day? Naisakto nga tirada ron pre. Nagpasyo si Iski Chairman pre, Gismil ang premyo. Saman, kusunada ka? Unsaon pud na nga show daw? Motor show? Unsay motor show? Batak ka na magag motor show. Wala magite motor. Ayaw na, ako'y bala sa inyo ha. Ang ipasyo ni Iski Chairman, Miss G. Gatay, pambabae mo na. Mao kay gitawag og Miss G kay pababae. Sakto pagkapangotok no. Unsa man? Tirada mo kay udi mo mangitaw og lain. Ano pre, mo tirada ka pre? Aw, basta kwarto na ni. Mo tirada nata. Okay kayo. Tara. Lara man na yung gwane, padugay-dugay mo mga bayuta mo, tara. Pre. Kadali lang. Unsa mo buna? Unsa mo buna? Kailangan pa na ito mag-practice. Adi, pre, kilisod kayo mag-ditso-ditso ta dito. Unsa man itong ikuha performance dito. Mag-practice ta. Kailangan yun na, pre. Magsuot ang babae, pre. Unya, mag-practice tagpaso. Aw, tara. Kabisik ka na. Kabisik. Okay na mo? Ako naka-ready na ko. Ready na kay madam. Kasi ready. Ganina ra. O sige. Mag-practice tagmoto karon kay manawag to si Kuandron. Chairman, ngayon maka-prepare tadaan. Sige. Ikaw na kay ikaw pa yung nagdani sa mua ni ha. Mao jud. Sige. Ako'y mo una. Kay para makasundot mo po sa akong mga action ba? O sige pre, ikaw na pre, tarunga pre ha. Taro nga, aron di ka majaban. Ana pre, oh. 1, 2, 3, go. Pak. 1, 2, 3, go. Pak. Anak, gamay pre, oh. Pak. Ganon. Gago. Pak. Anak pre. Anak. Ay, kabisik. Na, dali ara mo day ana day. Ikaw na pre. Kabisik. Ano yun? Di ba ano yun to pre? 1, 2, 3, pak. 1, 2, 3, pak. Ya, atin yung tawanan ni Murag dita ka kwarta. 1, 2, 3. Ginagawa mo. Ah, galing niya di mo pre oy. Ako na pod. Sige, ikaw daw. Kakaya ba ka, anak? Kaya kayo. Ilaton to no post no. Sige, pre, anak. Pause. Sige. Okay. Ayo na gri ha. Oh, ang angin mo na yung tawanan. 1, 2, Sige. 3, 4. Pak. Anak. And 1, 2, 3. Post. Hala pre, madayunan niya ka pre. Good. Okay. Turn around. Gago. Okay. And push. Mata si pare delikado dayunan ni kaya ngayon man si pare magbayot diay. Unya unsa may sunod ani daw? Kala pa pre, kana magmuto. Ay, moto. Ay, ikaw sa una oy. Ikaw sa una. Ano pre oh? Moto na ha, moto. Oh, muto gani no. Oh, sige. Ano pre oh, ano? Good evening, ladies and gentlemen. My name is Ara Mina. May kasabihan po tayo, dili tanan, babae kasaligan. Nay uban diha, gidala sa sagingan, gidula-dulaan, pagkahuman, gibiyaan. Thank you. Lah, galing nga oy. Galing kay si pare bay. Ikaw sunod. Ikaw siguro. Sige, ako sunod. Moto na ha, moto. Oh, sige, moto. Sige pre, tanong ka pre. One, Para kwartata. Start. Ginagawa mo. Good morning. Good evening, ladies and gentlemen. Gago. Ako nga pala, si Jonah. Jonah you? No? Jonah, me. Gago. Naniwala po ako sa kasabihan nga.
Dilitan ng lalaki ang gidala mugbo. Ang uban na ay dagko nga murag kabo. Unya pwede iligo. And I thank you. Ay, gwapuhan mo, pre. Okay na sa kompetisyon na ni, pre, ba? Okay, sinukan, pre. Perte nga, ora, oy. Ikaw na po, ha? Laro nga, ha? Ako na, pre. Kay good kay itong ko. Maula mo ko, pre, ay. Sige, narampan na. Kabaga ni mo Kasi, naong. eh. Ina. Patay mo nag-apit kay Jud may ani ron ba? My name is ROG. Sa umaga, paggabi, GRO. Maniwala po ako sa isang kasabihan. Dili tanan kugmo, nasa ilong, ang uban gipapilit sa bongbo. And I thank you. Galing-galing yan. Galing. Daw na tani. Okay, kay kontrada, pre. Okay kaayo, oy. Kini, murag kwarta jud ani. Ay! Pre, daog na kita ani, pre. Tani, pre. Okay kayo. Asa ba, pre? Ni kuan man akong cellphone pre, ning man. Tayo na, pre. Si ko ba? Sirman, siguro, pre. Sir man, sa ni kuan man. Tumaga, pre. Bagon sa na kaniya. Hello. Hello? Oh, Chairman, naka-ready na may dire Chairman. Unsa may kuanda? Wala tayo mo kabalo di ay? Unsa man Chairman? Hala, sinsya kaya sir ha? Di madayon ang show? Sige ba dayon nga grabe na mo og kuan rin. Effort na kayo mo rin ka practice na mi. Buntag sa imi na practice na karon. Binuang man ni mo Chairman. Pagita pa maagi ni Chairman kay akong mga kumpare ba, luoy kay ni ako na gi kuan sila. Gi-practice na ako ning mayo diri aron kuan. Ngano man na Chairman? Unsa may hinungdan? Wala mong gay budget? Dili mong good ang show? Dili. Misgi ang show? Unsa man na kuan di ay? Miski di ay. Dili sa misgi ang show. Motor show. Patay. Impasta ni. Awa lagi. Motor show. Ay motor show. Ay naunsa.